kining kultura karon sa katawhan. Ambot mao man sa tingali gyapon niya kultura sa unang panahon, kanang malipay kita nga musikat. Ano bang mahimo kang pangitaon kas mga tao, magsigig pangita ang mga tao nimo kay gusto gyud nga mo himamat, magpa-picture, nya gusto kayo ana ang kalibutan. Kamo ganahan sad mo ana nga maingon ana mo kanang pangitaon mo sa mga tao. Ganahan Mao na bisag unsa na lang itong ipangbuhat, TikTok, bisag unsa na lang yun, para lang yun na idaghang mo like. O dili ko i-like yes ako mga silingan, at least i-like o ma-viral ko diha sa social media. Mao na nga tungod diining maong kinaiya nga magpasikat kita na nag-away na ta, imbis magkahiusa na nag-away na, naglinibakay na naghimo nag mga fake news aron daoton ang katong nisikat nya ang nagdaot mao na say musikat. Ug mao ni nahitabo sa katawhan sa Dios katong pinili niyang katawhan. Ang nahitabo, nagsigi na sila og away hangtod nga ang kasabutan sa Ginoo matud pa sa unang pagbasa nawagtang yun. Gisupak yun nila kay naman, nag-away naman sila. Motong ningon ang atong unang pagbasa, misaad ang Ginoo nga nag-ingon, maghimo ko bag-ong kasabutan. Nya unsa maning bag-ong covenant? Matud pa niya, dili na ni parihas una, kay katong sa una nawagtang to kay way klarong pagtuman ng mga tao. Ang bag-ong covenant, iya na kunong ipakita sa tao diha mismo sa iyang kasing-kasing. Ang inyong kasing-kasing makita bago na? Makita? Dili. Ang covenant nila sa una, katong pasan-pasano nila, katong kanabang kuan ba kanang Ark of the Covenant, makita man to basta na gani sila atob, mura din sila malipay. Pero karon ang bag-ong covenant, ang bag-ong kasabutan, anha na sa mga kasing-kasing sa tao. Matod pa sa unang pagbasa ning pinaagi ni propeta Jeremias, ningon diri nga dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay sa una god, tudluan man gina kanang gamayng bata, ila ginang tudluan ang mga pulong sa Ginoo nga naa gitudlo ni Moises, ila ginang ipangsuwat sa ilang bungbong, ibalik, ipapilit pa na silang angtang, na silang bukton, memorizon gina nila. Mao nay timailhan nga ikaw pinili nga katawhan sa Dios kung makamemorize ka sa pagtulunas Ginoo. Karon ingos Kristo, di na nako kinahanglan. Ingon ang Ginoo ba? Anha na Dios kasing-kasing. Karon unsa man ning maong kasabutan nga ang tao ba mahimong idila mapariha siya sa Ginoo nga inila basta kamao siyang muantos. Mora na ningos Kristo sa to ingon siya nasubo. Sa tiyang ingon diri. Nasubo ako. Unsa may akong isulti, moingon ba ko o nabalaka ako? Unsa may akong isulti, moingon ba ako amahan kuhaan ning maong pagantos? Siya dili. Mao ni hinungdan sa akong pag-anhi aron magantos. Lahi kayo ang Kristo no? Aron musikat ka pagantos. Nya unsa man pagantos? Higugmaa ang mga tao nga kusog kayong mupaantos nimo.
Mao nay makapasikat niya. Natuman ba si Kristo? Nasikat ba siya? Uy, tubag uy. Oh. Nya kamo gusto mo musikat? Aka na, sunda na. Luyo na to ay. Atong gipasikat diya, butang ginatos luyo kay nindot kay tan-awon nga gadupas cross ba, agas diri ngari dapay purong-purong tunok. Mao nay nakapasikat niyag maayo. Nga hangtod karon 2000 na katuig ang milabay, 40 lang gyapon niyang sikata. Kay matod pa niya sa atong ebanghelyo, gawas kun ang liso itanom og mamatay, dili gid na mamunga og daghan. Ang kanang lisos mangga ba? Kailam og mangga? Ibutang na sa inyong atop. Itongtong ba sa inyong atop? Niya iniglabay sa mga 20 katuig, 30 katuig. Unsay mahitabo na? Imagine na. Madunot, mawagtan, malata. Nyawa na gyud, wagtan na gyud. Pero itanom na dito sa kuan. Itanom na dito sa unahan sa inyong balay, dito sa yuta. Itanom ba? Sa may mahitabo? Mao gyapon, mawagtan gyapon. Pero kay gitanoman, oy, motubo ang dakong punuan. Ay, dakong punuan sa mangga dias gawas ato simbahan ay. Mamunga day na siya daghan kay mangga. Nya, hay naman tong liso. Itong sa kabuk liso, asa naman to? Patay na. Pero namunga siya daghan. Muna namatay si Kristo nga ang iyang mga followers wa kaabot siguro tong mga 1,000 kabuok. Nya ang iyang mga solid nga mga tinun-an katong 12 ka apostoles nakuhaan pag yung usa kay nagbudhi 11 ra gyud kabuok ang solid kaayo nga iyang mga tinun-an. Naguol ba si Jesus? Sus, mamatay ko. 12 ra gyud kabuok, 11 pa gyud kabuok, kajutay sa akong followers. Patay gid sila. Mao ba gud? Wa mahadlok si Kristo unsa man iyang gitudlo diri? Niingon hinuon siya, ang gusto nga mosunod kanako kinahanglan sad nga mosunod sa akong pagpakamatay. Ang iyang hinong gitudlo siya mga apostoles, pagpakamatay sad mo. Nya ang iyang gusto nga mulambo ang iyang simbahan, pero ang iyang gitudlo pagpakamatay mo. Ana nga matay yung hurot, gipang martir. Nya ang saman, nabuhi ba ang simbahan na gitanom ni Kristo, gitukod ni Kristo sa kalibutan? Nabuhi na nagtap-tap sa mga naong ay mga patyuno na sad. Onya, kanang inyo rong pagtap-tap sa inyong naong, makapabuhi ba na sa simbahan? O mga matay mo aning COVID, kita mga matay taning COVID, makapabuhi ka ni sa simbahan? Dili kata maliwat atong liso nga gitungtong ras atot, wa gipugas, patay lang yapon pero wa gyud mamunga. Nindot gyud nang ipugas. Nakaron unsaon man pagpugas sa atong kaugalingon, diha sa kasing-kasing sa atong isig katao. Sama ni Kristo gipugas niya ang iyang kinabuhi dinhi sa atong kasing-kasing, pinaagi sa pagpakamatay para nato. Karon, tistingin na ninyo, pagpakamatay po mo para sa inyong silingan. Awa, di ba? Di kina mapapas ang imungan, nakatatak kina sa ilang puso. Nya kamo, andam na mo magpakamatay para sa inyong silingan. Kanang silingan ninyong lingkod, lingi ako na. Kana ba? Kanang naong nga na, andam ka magpakamatay. Anang naong nga ba? Kana mga buutan man ni aron din kay nanimba man, buutan-buutan pa ni. Og dili ka kamo mo pakamatay ana, labaw na nga tos mga manuyupay, ngadto atong tuang imong silingan nga sigig panglibak nimo. Labaw na atong tuang nga sige rog inom dito or mga tapulan kay dagko. Sige lang tanaw ng cellphone, sige lang duwa ng computer.
Nya mga masinupakon pag yun kayo, unsay imong isulti, supakon pag yun. Unsay imong gidili, mausay buhaton. Nya makapakamatay pa kanila. Dili. Wa mo klaro eh. Mawagtang ra kita. Wagtang ra kita sa passing. Sige ka na be. Practice lang ang inyong tupad. Ano yung tupad ba? Practice. Sultihin ko na siya, andam dyan ko magpakamatay para nimo. Okay, practice lang ba? Di ko na tinuod ko, practice lang. Andam dyan ko magpakamatay para nimo, Brad, or para nimo, sister, or kaila ka niya, nganli iyangan. Okay, ready? Ang mulingi, malangit. Ang di mulingi, may perno. Sige, ready? Get set, go. Okay. Andam, mubura ka na. Andam yung kong magpakamatay nimo. Tanawa yan now. Ang kanay mong mag-iuban ni lingi, congratulations. Kanawa mo lingi, duda na ko ninyo. Adoge mo sa impyerno. Pulong paganina, nalisod mga ikagsulti. Unsa nakaog buhat? Unsa may mga buhat sa pagpakamatay? Diri sa ikaduhang pagbasa, gibutang diri ang pagkamasinugtanon ni Kristo. Obedience is form of dying. Muna kaming mga pari na among vow of obedience to the bishop. Unya kung i-assign mis parokya nga daghan kayong mga tao nga magsigig libak namo, magsigig daot namo, nya gamay pag yung kay kolekta. Tungod kay gisogo mis obispo digin mi mo reklamo. Magyaw-yaw ra mi sa hilong. Pero igo ra sa ning moingon obedience. Wala. Mo na pagpakamatay obedience. Kamong mga anak, gusto ba mong magpakamatay para sa inyong mga ginikanan? Tubag. Way mga anak din eh. Kamu day, wala mo ginikanan. Tubag mo diha. Saman, anda mo magpakamatay para sa inyong ginikanan? Ala, ay mo pagsupak-supak. Ay yung supak-supak. Obey. Kamu mga ginikanan, anda ba mo magpakamatay para sa inyong mga anak? Ay sad mo pagsupak-supak. Ay mo pagtubag-tubag sa inyong mga anak. Oh. Liwat gyud unta mo ni Maria nga wa gyud magsupak-supak ni Jesus. Kamong mga asawa, andam sad mo nga magpakamatay para sa inyong mga bana. Ha? Ala, aysan mo pagsupak-supak anang inyong bana. Sunda ang tanan niyang isulti. Ana. Kamong mga bana, andam sa mo magpakamatay para sa inyong asawa. Ginaningo, gay. Aysan mo pagsupak-supak sa inyong asawa. So, mao na obedience. Mao na siya una nga paagis pagpakamatay. Ikaduha, si Kristo miingon siya, mianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Service is again another form of dying. Mga asawa, aron matanom ninyo ang inyong kaugalingon, nganhas kinabuhi sa inyong mga bana, alagari ng inyong bana, maging sino pa man siya. Alagari yun. Ang saong pag-alagad, ang tanan niyang gusto, ihatag. Ang tanan niyang gikinahanglan, tubagan. So, inig-kablit at tubangan. Inig-dumog, dumugasan. Bahala ng mga tangtang na ng inyong mga postiso, kung bati mo niya. Ayaw malibari. Ano na siya? Punay sa gadiyag, wakli, yaw-yaw pa ka. Ako, iguang na ta, hasol, dayo. Hilas. Ayaw, anam.
Kumbati yun. Alagad ko na, service ko na. Kumusta ka niya? O niya, kamong mga anak, alagari na ko na inyong ginikanan, magbaha ko ng ilang reward ninyo. Sa kung sa inyong pangayon, ihatag na, alagari. Hugas mong plato. Ingon din, uy, kabuutan sa akong inday. Sama, 20 be. Hatag na, 20. O lagi. Niabitan na din mga bata. Anong taga, mga bata na to diya, akong mga barkada diya mga bata. Oh, abutan ko rin, silhig din na sila. Bisa kong way sagbot, silhig ka kina nila. Niya katunong doon, sagbot din noon, kuhaon, kanay kung way sagbot. Ay, ani dool ba? Silhig na lagmayo. Nag-uudong sa inyong ibuhat ron doon. Yan, dilhig ni pader. Yan, ang sawan, piso ni. Piso pader. Yan, lahira ba na silang piso? Kaya ilang pasabutan na, 20 man. Natagaan din akong piso. Pertin. Sige sila ng panglimpyo, kada adlaw. Sige sa kong hatag. Nga, wala ba ko'y kulikta kada adlaw? Kansi pari yan eh. Pero sige lang, alagad ba na? Ano? Niyang pari, ang samsay buhaton, alagaran sa mo. Ako na, bisag kapoy na kayo, barog yun miniri, yaw-yaw yun. Yep, kulikta sa. Manay palagad na to. Ana. Dini sa itong parokya, daghan kay ni alagad na to. Na ay muingon ako nga, Father, kuan ko, nataktak ko sa trabaho, wa na ko'y trabaho ron, pero kay mituo man ko nga kung atong ihatag sa Ginoo ang atong gani-ganing pag-alagad, ganahan magyud ko mo alagad pa der. Kita nga gitagaan aning atong mga projects dinhi nga niabot na ning mga 23 million, di mo magampo para sa atong mga benefactors and donors. Tig-aha sa inyo kasing-kasing, no? Magampo ta nila. Labi na gyud tingali kung naay magpakamatay para nato sama ni Kristo, sama sa mga santos, sama ni ining ato mga gipasidunggan Pedro Calungsod ug Lorenzo Ruiz. Di ta magpasalamat sa Ginoo. Di ta mosunod nila nga nagpakamatay magay para nato ug mao na ni ang gingon ni Kristo nga mubunga na mo kay nga naman matandog magay tagnaay mo donate nato mo palit aning ato mga slots labaw na gyud naay mo antos nato ug magpakamatay labaw na gitingali kung kitang tanan maginantusay para sa kayuhan sa matag usa. Mga asawa, antusa ang inyong bana ay namo pagyaw-yaw. Antusa. Bahala ko rag mubuto imong dughaning na mas maay pag ako'y mamatay kaysa mamatay ning yawaan eh. Ana. Kamu sa mga bana, labi nagnaamoy ismiringhoy ginagmay o dinagko ba? Biyain na, sakit kay biyaan ang kabit. Nakasuway. Awa, di ko kasuway. Hapit ko masipyat. Kaning sakit kay biyaan. Pero kung mag-antos lang yung gangay mo ng biyaan, doon na ginindot kay epekto. Ang ako na gitawang ginagmay nga biyaan, kanarag yung kulikta. Sakit-sakit ba yan nga ihatag ang kulikta, labi naglisuod na sa kong bulsa. Ako nang ihatag kung balik. Na, basket. But nabi mo suod ninyo runana. Na ihuwag nyo, para biya na sa nag-preside. Pwede man ako dado sa kong kwarto, ako'y butang dito. Pero wag usahan na nga mo adto dito. Adto rin na sa atong finance council. Yan, napadyod ko stipend. Maikot pag yung ko nga musuod sa kong bulsa. Ako pag yun ang ihatag, ipalit na lang sa nakong slots. Basin pag udaghan. Ana, niya, pakamatay biya na. Pakamatay na, eh. Natay gihimuag balay. Nahuma na ganito ang balay ni Sister Teresita. Pero ako, wala ko rin balay. Kaya gipapahawa naman may dito sa among balay. Ngita pa mig balay ron. Ari lagos kong binto. Mo nang niana din ron akong maguwang. Paralyzed na. Pedro, to Aloyo. Niasa din akong manghod nga ulitaw. Amot, mamingyo pa ba ni? Siklito. Niya, tipon mi din pulos mami ulitaw. Ana mami balay. Ana. Hindi mo tutok pa muna ako.
No? Kanindot, manindog data mga patyunon.